Mayong tusugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Huwebes karon Setyembre 17 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Aduna sa tay breaking news, 20 ka mga probinsya sa Pilipinas nga nag-atubang sa Pacific Ocean ang gipang monitor karon sa PHIVOLCS sa posibleng pagsaka sa tubig dagat human miigo ang 7.9 magnitude nga linog didto sa Chile. Kini mao ang mga probinsya nga gimonitor: Batanes Group of Islands, Sorsogon, Cagayan, Northern Samar, Ilocos Norte, Eastern Samar, Isabela, Leyte, Quezon, Southern Leyte, Aurora, Surigao del Norte, Camarines Norte, Surigao del Sur, Camarines Sur, Davao Oriental, Albay, Davao del Sur, Catanduanes ug Davao Occidental. Alang sa dugang detalye ni maong balita, bisitahan lang ang www.sunstar.com.ph. Ug padayon ta sa atong mga balita. Opisyal na ang paglansar nila ni Senator Grace Poe ug Francis Cheese Escudero, isip presidente ug vice presidente karong 2016 elections. Ang aking buhay ay isang bukas na aklat. Sinong mag-aakala na ang isang sanggol na natagpuan ay makakatuntong sa Senado? Salamat sa pagkakataon at tiwalang ibinigay ninyo sa akin. Huwag niyong kalilimutan, magaling ang Pilipino, mapagmahal, malikhain at marunong gumawa ng paraan. Kaya nating marating ang ating mga mithiin para sa bayan kung magsisipag, magmamatyag at sisiguraduhin na may tapat na gagabay sa atin. Dapat sama-sama tayo. Hindi kaya ng iisang tao. Ang nangangako niyan ay nagsisinungaling na. Sa ating lahat, nakasalalay ang magiging kwento ng Pilipinas sa darating na panahon. Sana po ay samahan ninyo ako sa pagpapanday ng maganda at makabuluhang hinaharap ng ating inang bayang Pilipinas. Ako po si... Ako po si Grace Poe, Pilipino, anak, asawa at ina. At sa tulong ng mahal na Diyos ay inaalay ko sa inyong lahat ang aking sarili sa mas mataas na paninilbihan bilang inyong inaalay ko ang aking sarili sa mas mataas na paninilbihan bilang inyong Pangulo. Ako po si Escudero, isang tunay na Pilipino, anak, asawa, ama, bigulanong lingkod bayan, at buong pagpapakumbaba. Sa tulong po ng mahal na Diyos at Ina, na iniaalay ko ang aking sarili sa mas mataas na paninilbihan bilang inyong ikalawang Pangulo, bilang Mi-anunsyo si Poe sa iyang plano pagka-presidente kagabi dito sa University of the Philippines, bahay ng alumni sa Quezon City. Samtang si Senator Cheese Escudero mi-anunsyo sa iyang pagdagan isip vice presidente kauban si Poe dito sa Club Filipino kaganinang buntag. Gitawag sa duha nga ilang matang sa panggobyerno nga GP dili Grace Poe apan gobyernong may puso. Nunot sa pagdeklara ni Poe, nahimo na nga usa ka three-cornered fight ang 2016 elections alang sa pwesto sa pagka-presidente. Samtang si Escudero ang unang kandidato nga mipadayag sa iyang interes sa pagka-vice presidente. Alang sa dugang detalye sa maong balita, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. Mga tinunan sa University of San Carlos dinhi sa Sugbo nagsulob og black t-shirts isip pagbangotan sa kamatayon ni Karen Montebon. Si Nero Viraflor sa report. Gilusad sa University of San Carlos sugod karong adlawa ang Black Thursday ug Black Friday isip pagbangotan sa pagkamatay sa 17 anyos nga accountancy student. Nagsulob og black t-shirt ang mga tinunan sa USC isip pagsuporta sa #Justice for Karen Montebon. Gikondina sa universidad ang brutal nga pagpatay kang Karen.
Pinaagi ni Vice President for Academic Affairs Father Anthony Salas ilang gipadangat ang ilang kasubo sa pagkamatay sa ilang tinunan ngadto sa pamilya ni Karen. Mao kini ang video ni Facebook user Wangwang Cebu sa pamahayag ni Father Salas nga gi-share sa today's Carolinian. You cannot describe, it's indescribable what you did to our student Karen Montebon, the University of San Carlos, of course. No, as you can see, I'm even wearing black because some students initiated just last night if we could wear black to express our indignation and also our shout for justice for the senseless killing and what happened to one of our students. I think that's Usasab ka Facebook page ang gibuhat nga ginganlang Justice for Karen K. Montebon isip panawagan sa hustisya sa kamatayon ni Karen. Napalgang patay si Karen Montebon sa iyang amahan sulod sa iyang kwarto niadtong Martes sa hapon sa Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Base sa autopsy report sa PNP Crime Laboratory 7, ang pagkatuok ang giingong gikamatay ni Karen. Di pa matino sa kapulisan kung unsay motibo sa pagpatay kang Karen kay wa hilabti ang ubang mahalong mga butang sa ilang balay. Apan nasuta nga nawala ang DSLR camera ug iPad nga gipanag-iya ni Karen. Mupahigayon ang USC ug prayer vigil karong hapon sa ilang downtown ug Talamban campus. Ang gitangtang sa pwesto nga si City Administrator sa Cagayan de Oro City nga si Roy Raagas motubag sa termination order nga gisangat ni Mayor Oscar Moreno bato kaniya. Si Raagas gitaktak ni Moreno niadtong Lunes human kini nitambong sa birthday party ni Congressman Rufus Rodriguez. Kahinumdumang si Rodriguez bag-o lang mi-anunsyo sa iyang interes paglansar pagkamayor kontra ni Moreno karong umaabot nga piniliay sa 2016. Matud pa ni Raagas nga iya nang gikonsulta ang iyang mga abogado kung unsa nga legal nga aksyon ang ilang buhaton sa termination order ni Moreno. Si Moreno sa iyang termination order nagkanayon nga ang pagpadayon ni Raaga sa pagserbisyo sa City Hall isip City Administrator usa ka iskandalo. Midugang si Moreno nga wala na siya pagsalig kang Raagas. Mga kaalyadong konsehal ni Moreno nga sila si Zaldi Ocon, Roger Abaday, Eric Salcedo ug Teodolfo Lau nakitaan usab dito sa party ni Rodriguez. Ipadakop ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang mga vendors nga nagbubod og dugo sa baboy ngadto sa mga tuna. Sigon ni Duterte nga angay ipadakop ang maong mga mamaligya ay kay wala kini mga konsiderasyon sa pagkonsidera wa niini gikonsidera ngadto sa ang mga dili mukaon og baboy. Kahinumdumang mukabat sa 70 kapin ka mga kilo sa mga tuna ang nasikop ni adtong niaging Sabado human nasakpan nga gibuburan kini og dugo sa baboy aron presko pa kining tan-awon. Sa bahin sa Davao City Veterinarian's Office gibutyag ni Meat, Livestock and Fish Division Head Dr. Clarita Teliano nga duha sa mga nadakpang vendors ang nasayrang gipaubos pa sa meat handling seminars. Dugang sa ni Dr. Teliano nga base sa report ni Senior Agriculturist Mona Lisa Rojas ang in charge sa fish inspection nga kaduha na giwarningan ang maong mamaligya ay niadtong Agosto 29 ug niadtong Setyembre 4 din gipahigayon pa ang dialogue sa vendors ug City Veterinarian's Office. Apan sa ikaduhang inspeksyon niadtong Setyembre 11 nasayrang namaligya gihapon og tuna gibubod sa dugo sa baboy ang mga mamaligya ay. Matud ni Dr. Teliano nga dili na bag-o sa mga vendors ang balaod kalabot sa saktong pagpamaligya ug maong submissive. Ang mga mamaligya ay kay nasayod man sila sa ilang violations. Ug ania ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
exclusive Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Safe 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sasafe.sunstar.com.ph to get the latest updates. USJR Jaguars palig-unon ang kahigayunan nga makuha ang katapusang luna alang sa CISAFI Basketball Semifinals. Sila kapuyan alang sa tibuok detalye. Palig-unon sa University of San Jose Recoletos Jaguars ang kahigayunan nga makakuha sa katapusang luna sa semifinals sa CISAFI College Basketball karong gabii. Ang Jaguars kasamtangang nahimutang sa ika-4 nga pwesto sa team standing makigsangka sa University of San Carlos Warriors. Inspirado ang Jaguars na makikumbati karon sa Warriors gumikan sa ilang kadaogan batok sa defending champion Southeastern University Cobras ni adtong Martes. Ang Warriors nag-una gihapon sa team standing, dala ang 8-1 win-loss record ug mao'y gikonsiderar nga labing gikahadlokang puwersa sa liga. Sa high school, magsangka ang USA Baby Warriors batok sa University of Cebu Baby Webmasters sa pagpadayon sa semifinal series. Ang duwa sa high school sugdan sa alas 5:15 sa hapon ug ang college sa alas 6:45 sa gabii. Makita usab via live streaming ang mga duwa sa CISAFI Basketball sa sisafe.sunstar.com.ph/live. Leia Kapuyan sa Balitang Sports. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ania na bay! Ato ni bay! Original ni bay! Bisdak Magazine ni bay! Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Joey De Leon, misteryoso kayo sa iyang latest Twitter presence. Ang istorya sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Padayon gyud ang pagkakontrobersyal ni Joey De Leon sa iyang presence sa social media platform nga Twitter. Kaganinang buntag lang, adunay gitweet ang comedian and host nga saying. Matod pa sa tweet nga, the correct saying is, what you sow, you reap. Hindi, what you saw, you repeat. Gisundan dayon kini og hashtag #AldubMaidenForReal o gitag ang Twitter account sa Itbulaga. Ang maong tweet isa lamang sa daghan pang nag-una nga mga cryptic messages ni Joey diha sa iyang account. Lain pang earlier tweet ni Joey nagkanayon nga, be yourself, be real, magpakatotoo ka. In short, magpaka-2 ka, hindi 7. Gigamit gihapon sa maong tweet ang naunang hashtag. Bisan ingon pa man nga cryptic ang maong mga tweets, ang mga netizens nga ni-react maingong nakagets dayon sa gipasabot sa veteranong host. Subay sa mga reply tweets, makuhang giigo ni Joey ang bag-ong na feature sa its Showtime karon nga si Pastillas Girl kinsa kun copycat version ni Yaya Dub. Apan bisan pa man grabehan na ang mga paigo ni Joey sa iyang tweets,
Nagpabiling walay reaksyon ang bahin sa It's Showtime. Crystal Cremente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto ug 645 Mega Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 649 Super Lotto ug 642 Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mabalita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.